Hello mga people, mga human being tips and tricks na karon! Dahil na po tayo trabaho karon, ako'y customer nga iyang buhok, tanaw na to ha. Kanang naa siya mga highlights nga medyo giriban po di mga last year siguro mga July ay ang kuluran din iriban kaya ro magwapa ang bukay kanio mga ordinary ra ni siya nga kulor niya rebanded pud niya ordinary ra man pero pagwapahan nato ni siya o niya ato ning istoryahan ha mo ni ako ang model sa pamaskong regalo mo ni siya hingdaog dito ra hindi nara di ay agoy di ba ma'am unsa imong gibati ma'am? Excited kay siya nga siya may mingdaog sa akong raffle. Ang uban ato wala sila kabalo no. Kung siya akong gibuhat anang pamaskong regalo dako nakaayo tog chance yun kung kinsay makadaog niya. Parehan ni ma'am karon wala siya kabalo og pilay worth sa iyang premium nga gidag-an mo niyang nadag-an karon. So dako jud kay chance no katong mo apil sa sunod na po na to, ako kung paapilon kay mag-post na po ko, abangan nato na nga post na to. Sana daghan na dyan kaing mo share, dagkuon na nato kinhanan ang share kay para guwapa itong mga video. Oy, asa ko ka magriban nga na kamahala, di ba? Tapang kaayo, kanang amazing. Ako ni pagwapahan si ma'am niya. Uning mingdaog na to, oh, hello mga people! Si Ma'am Melissa ang mingdaog sa atong pamaskong regalo niya. Nagsirba din siya tanaw sa video ba? Nagsisig tanaw sa kong live at sige kong katawa. Niya, ato din ako sa siyang trabahoon ha, kay atong pagwapahan ni si ma'am. Karon nagmix na pugko og Igura Royal, kay kuluran na ko to iyahang buhok. Kaya di na ko ito kuluran, ang buhok niya dili mapantay. 12% o 9% akong i-mix arong dili po kay siya isu kay refine siya og buhok. Apply na po ta og color sa buhok. Unya ato ni i-continue, ato ni siyang i-even ang color daring dapita kay ug di po nato ni kuluran god so nga na ra ang buhok niya ako siyang giriban. Ako ra ba ni siyang kuan mo ra ba yun ni model nato sa kanang pamaskong regalo. So dili gwapa ang buhok mo nang ato siyang gikuluran na lang daan kay para jud magwapa ang buhok. Nya kani magkulor sa yun ra ni tan-awon no pero kinahanglan kabalo jud tag unsa tong gigamit ani nga mga medisina para dili ni magpatsing-patsing ang mga buhok kay dili ba pud basta-basta nga basta na lang nagtrabaho ta sa salon pagwapahan jud ni nato kay goy Ginoo ko gimodel ba ni karon di ba nga nakuluran na sa punuan kay gibutangan na nako color niya isudlay ni siya pila ka minuto ra nato ni ilib kay aron dili pud madaot ang buhok mo kana siya nga gigamit nga color mga kuan ra na ba mga ordinary ra niya kaning magyung Schwarzkopf kay lahi mag color mo nang ato siyang sudlayon para ma-even yun ang ato ang mga color sa buhok. Karon nagbutang na pud ta og Bondastic Cowas sa ihang buhok kay di man jud pwede og mag-ribbon balik-balik ra jud atong istorya. Kinahanglan jud mag-ribbon butangan og Cowas na ilibra gyapon ni siya og 5 to 8 minutes para naagyo siya treatment before nato trabahoon kay katurang duritsoon dili pud siguro maayo kay wala ba pug kasuway duritsoon na siya ribbon so dili safety ang buhok so dapat kinahanglan ma safety gyud ang buhok kay before nato trabahoon arong dili mag-uuling mga customer wala gyud laktod imo gyud procedure gyud nya kinahanglan gyud sudlayon kay para kana tanang dapit sa buhok kani mga portion ani nga wala nam gyud part ana nga wala mabutang ni og medisina o mabutang ni sa treatment mo na nga sudlayon jud siya kay para jud ma-even ang pag-apply nato anang Cowas nga atong gibutang nga treatment. Kaning number 2 akong ibutang para siyang tumoy nga buhok kay medyo damage ra ba ni siya buhok kay colored kaayo mo na nga butangan nato og mild kay nga medisina. Kani nga medisina is number 1 siya kani is number 2. Ako ni siyang gimix dire basta ang buhok gani kanang mo refine kaayo ang buhok murag nipis kay grano dili siya pwede na tug number 1 kay mabritol ang buhok or dali ra kay no straight kay kani si Bondastic kinahanglan abtik jud ta ani ug utok abtik kag kamot nga mo trabaho para dili gyud madaot ang buhok kay medyo easy og ni siya nga medisina mo nang magbantay gyud og magtrabaho kay dili gyud basta-basta gyud ni ako ang trabaho nga gariban og buhok. Muna niya kaning diring dapita ang ibutan na po diri is number 2 with treatment kay ug di na ko nibutan ang treatment na chance ani nga mga brittle di na gyapon na technique ug giun sa pagplansa mo nang ako gyud mo plansa og buhok kay para sigurado gyud nga dili madaot ang buhok mabrittle man na siya or
daot po ng punuan ani ganing diring dapita basta pasagad ko plansa mo nang tarungon ni siya pagplansa kay kaning plansa na agad siya kaugalingon nga teknik. Dili pareha tanan ang teknik sa pagplansa, sayon lang kay istoryahon, lisod trabahon. Para ani niya basta refine ang buhok, so paspas ang ako ang pagplansa. Una niya pero kulot kaayo imong kung iprolong ning plansa para mo straight pud ang buhok. Nga duha ni ka plansa kay puli-pulihon aron jud ni init ug maayo. Kani mo ni ato ang Bondastic nga serum gagmay kay sa nga tanan. Ato ning gipakita kay aron makita jud ninyo nga legit jud ako ang trabaho. Kay mga original ba jud ning mga Schwarzkopf nga kani siya mo ni ato ang fixer cream ni neutralizer. Unya unsa ka baga ang buhok mo pud kadaghan na imuhang timbangon nga mga medisina sama ani karon o kani siya si Bondastic nga fixer cream. Kaning mag-apply tag neutralizer kinahanglan daghan-daghanon kay ingani bitaw labi nag-colored kaayo kani kung buhok ni kaning atong winner sa ato ang pamaskong regalo medyo dry kay ang buhok tatan-awan ni di ba uga kay siya no so butangan siya daghan-daghan para dili bubuhaghag ang buhok. Dili mo na bas-on mo na si mga teknik nga if di nimo daghanon og neutralizer ini kahuman ana niya buhaghag yun na ang imong rebonding mo nang tarungon pag-apply para magwapa. Ilaw na ko sa neutralizer kay tama ra man sa 8 minutes ang ato ang timer ani niya. So kinahanglan baswasan dayon kay dili dugayon para di mo buhaghag ang buhok. Unya ingani siya akong i-massage kay na magidapit ani wala mabutangi sa medisina mo nang ato siyang inganaon before nimo ikuan sa tubig waswasan nimo kay para makuan jud ang buhok bitaw makapenetrate ng dapit nga wala mabutangi. O man ako og banlaw sa ako ang kuan neutralizer nya karon butangan na to conditioner nga Chubaki kauban sa Chubakla bago na ko ni siya na discover nya to ilisag ngalan nga Chubakla dili Chubaki nya butang na to ni sa buhok bago ni siya nga conditioner nya made in Japan humok po siguro kayo buhok humok po siguro kayo karon pa man kuning suway ani mo na ato ipakita ninyo para kinsa tong ganahan man nyampo or mag-conditioner kana siyang Chubakla or Chubaki pwede na sa inyong buhok naa sa leading Watson nationwide. Gadala ko rog papel kabal mo para asa ni nga papel ug kani siya ang katubitang rolita nga atong gipang kuan nag-live bitaw ko nga nako ingani sa ato ang pamaskong regalo niya human naman ako ni gibunot human na ni nakuhaan kuan sila kabuok 43 man siguro 46 43 man siguro ni tanan unya human naman nato ni gibunot karon mo ni mga listahan sa mga ngalan na adyo tanan diri kinsa to nga apil mo ni siya unya karon human naman gyud siya ang ato ang pamaskong regalo mo ni siya ato ang winner sa ato ang pamaskong regalo nga akong giriban nga buhok nga Bondastic nya gwapa na kay buhok si girl as in super nya mo ni ihang beauty sa nakadaog di ka malain na gwapa kay siya buhok no super jud kaayo nya unsay mo ka istorya sa buhok girl. Sa niya mo ni ang buhok gwapa kaayo humok na kay sa nga tanan dili siya magmahay nga giriban na tuog Bondastic nga rebonding nga Schwarzkopf product gwapa jud kaayo ang buhok di ba ma'am gwapa ka buhok gwapa kaayo gwapa jud siya buhok super gyud sa tingalan nimo ma'am Melissa nya pag-draw na to unsa imong gibati ma'am andipay kay ko gambak-ambak jud ko gambak-ambak si ma'am kay gamoy nakadaog sa ato ang pamaskong regalo nya dili biya pud dako biya pud ako ang price nga gihatag kay atong price ani niya sa ato ang rebonding akong ipresyuhan jud nato ha akong gipangayo ani niya if ang regular nga customer is 7,000 plus gikuluran siya is 2,500 mo na siya bariyo ni sa iyang worth sa iyang gidag-an nga pamaskong regalo. Unsa imong kaistorya ma'am nga mo na imong gidag-an kadak-a? Na surprise yung kayo ko kung nga di siya ka iyang price. Wala siya kabalo man nga. Nga na ka dakwa yung price. Okay, kaning atong rebonding nga Bondastic is premium siya. So dili siya ordinary nga rebonding. Mo na siya nga gwapa gyud atong buhok. Mo na nga ato ang mga rebonding as in super jud maanyag jud kaayo. Dili jud ka magmahay, di ba? Mo ni buhok gwapa kayo no. As in super gyud humok kaayo kay ihapong buhok pero gikuluran ni walang nako gi-even ang color kay kani siya gi-highlight sa nidaan iyahan nila ang color ako ra ning gikuluran din ako gilukop tanan para magwapa iyang buhok
ug sa tanan nagtanaw din ha, daghan kaayong salamat ug sa sunod atong kita-kita puhon. Bye-bye. Bye-bye sa tamang kay nahuman kita to ang Bye. Thank you. nahuman na to ang kuan pamaskong regalo puhon-puhon. Basin puhon ug naa pa jud ko ilain na ato i-post nga mga video para na pud natinsa na pud sunod nga makadaog sa atong kuan nga post nga video abang-abang sa taan na niya puhon. Basin di ay naa na po'y panahon or chance nga mo post na po ko din ha. Ug sa tanan nagtan-aw daghan kaayong salamat ug mobabay sa akong balik. Bye-bye! Again and again! Bye-bye! Daghan kaayong salamat sa nagtan-aw. Bye-bye!